Ang atong unang pagbasa nag-emphasize nga buhaton gid nato ang maayo ngadto sa atong mga isig katao. Kumusta marong inyong gibuhat sa inyong isig katao, maayo o dautan? Ang inyong gibuhat sa inyong mga anak, kumusta man, maayo o dautan? Ang inyong gibuhat sa inyong silingan, matod pa diri sa unang pagbasa sa kuan man ni Book of Proverbs, ingon kanang nisalig bayan ani mo imong silingan, maubitang ni puyo na dols inyo nya imo pag yung maritison, imo pag yung kuralon ang agianan, imo pag yung ipaagi ngadto ang imong kanal nga maglapok na lang noon ang ilang lugar. Maayo ba na? Maayo dili. Kanang imong sakyanan anhan nimo iparking sa karsada nga inyong agianan, anang public nga karsada, maayo na dili. Kibawom dahil mo. O na, pagbuhat gyud maayo. Ngano man, masuko gyud ang Ginoo basta magbuhat tag dautan, tungluhon ang atong kaugalingon, apil na kuno ang atong pamilya. Tinuod biya gid na mga igsoon, labi nag ang ginikanan mga buangon, mutakod gid na sa pamilya sa iyang mga anak. Karong bago porting pinatyanay din ni Sliluan, naigipusil, naigidunggab. Ang inana ba? Kinsa kay gatudloan ang mga tawhana no nga mo pusil kag imong isig katao, mo dunggab ka. Kinsa gatudloan na? Di gyud mahitabo nga ang Ginoo mo'y nagtudlo ana. Kanang makigubat ka sa imong isig kanasod, haron lang gyud kunuhay ilhon ka nga murag ikay powerful, nya mo gasto gyud minilyon, binilyon, trilyon pagani para lang gyud pagpatay sa imong isig katao. Grabe no? Maayo pa ka ng buhata? Hindi man mo mutingog. Sama ng abortion, anang imog yung patyon ba? Imo naman ang isig katao, ang inahan usa ka tao, ang anak nga naastian usa na sa nakatao, nya imong kumoto ng imong isig katao para mamatay, salig lang ka kay kusgan ka, nya kana diha way kalaban-laban. Maayo pa kana dili. Mo na. Kanang buhat nga maayo nagihisgutan gani sa atong salmo sa tigingon, ang nagbuhat og matarong magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo, magpuyo diha sa langit sa gingharian sa Ginoo. Ang magbuhat og maayo, nindot kay na siya nga instruction kay ngano man kana magong buhat nga maayo, inighimo na to ana. Ang unag yung mahitabo, kita nga nagbuhat og maayo, malipayon. Mao ginay timan magbuhat gan ikag dautan, ang unag yung impact ana, ikaw nga nagbuhat og dautan, mawa dayon imong kalipay. Dilingi ay mong tupad. Hinaon sa man karon, malipayon o dili? Sige, kanang di mulingi, klaro kay na di gina malipayon. Di ba? Kung di ka malipayon karon, gabuhat kag dautan. Kay magbuhat kag maayo, malipayon ka. Sama pananglitan sa gibuhat ni San Roque na nagpapriso ra siya, wala gid siya mosulti nga ako ning balay, gipriso siya siyang uyuan sa ilalom sa ilang underground ba to, ilabtong budiga nya hangtod nga namatay siya didto. Maayo man tong buhata aron dili ang iyang uyuan ma-disturbo. Malipayon siya ditong namatay. Si Kristo naghalad siyang kaugalingon aron ta maluwas, maayo man na mo tong wa gyud siya sakiti o gisakitan man, pero wa gyud siya mawad-i sa kalinaw o gugma kay maayo man gud ang iyang gibuhat. Suway kurala ng agianan sa inyong silingan, kurala ba tanawa di ba hasta ikagabi magyaw-yaw ka kay ibas man ka di social media magsikag yun, mura sa mog na ayuta na buot mo na ako nang yuta, bisag ikarag mo sa gayaw-yaw ka, mura kag buang nya imong naong bugat kaayo no.
Uy, tubag. Mao na siya. Awa di mo kasuway mo. Sorry kayo ha. Kanang pagpalit og slot, maayo na dili. O tanawan ang namalit og slot, 100% pulos gyud malipayon. Kaya nga naman, nabati na nila ang gingharian sa langit nga misod sa ilang kasing-kasing. Nabitay ning comment nako, ingon siya nga, Pader, ay sad kayo na palabi diag paniguro kanang maingon ka ang mopalit og slot malangit. Unya og kriminal na. Unya og makasasala na malangit tungod lang anang imong slot. Ay sa kay palabi ngingnan ko. Nakaana sa ko tinuod no mo tan ingon ko sa Ginoo Lord, sayo pa to akong pag-ingon nga ang mopalit malangit. Nya pagpamalandong nako mao ni ang resulta ingon ang Ginoo. Dunay ni palit nga wa mo palit, naa say ni palit nga ni palit. Nakasabot mo? Wa no? Insya ang meaning anang ingon nimo mupalit malangit. Mupalit gani kag slot sa ato pa ni-donate ka sa simbahan. Dunay change of your heart na imbis nga imong gamiton kanang maong kwarta para sa imong kaugalingon, imong gipaambit ngadto sa simbahan. Di sa to pa ni share ka. Ni share ba? Kaya ka na mga dautan, ako man gini. Ako imo ning ilogon pati yung tagyod ka. Ana, pero kung ni share na ka, ya tinuod gyud kang ni share, ang imong kadautan na usab. Di ba naingon si Propeta Ezekiel, ang tao nga purtig yung dautan na dautan kay siya, niya sa kaulahian, nakaamgo siya og nagbuhat og usa ka buhat nga maayo. Unsa may buhatos Ginoo? Iya kunong papason ang tanang dautan og malangit siya tungod atong usa ka buhat nga maayo. Og ang tao sa kuno nga buutan jud kayo buutan og may desisyon gyud nga magbuhat og dautan, kalimtan sad sa Ginoo ang tanan niyang buhat nga damaayo og ibanlod siya sa impierno. Nana, Ezekiel chapter wa ko kay baw. Abasahan ninyo chapter 18 man siguro na. Ana. Nya ningon pag ang gisumpayan pag sa Ginoo. Nya moingon mo nga unfair ang akong pamaagi, dili makiangayon. Hay may dili makiangayon ang inyo ug ang ako. Mo na yon ang Ginoo. Ang tao nga dautan niya magbuhat og maayo, dili day na nimo tan-awon nga makaluwas na niya. Unya ang taong buutan bidesisyon gud nga magbuhat og dautan, dili day na insulto nga rin ako nga mao ang gahatag niya sa maayo. Nya di gina nimo silutan. Mo na ingos Ginoo. Tutok ba mo nako? So mao to siya ang nipalit og slot. Dunay change of heart. Pero doon na siya nipalit og slot nga niingon, mopalit ko kay para ko balangit. Pero padayon gyapon ko sa akong gibuhat nga dautan. Oy, mao na ning giingos Ginoo, ang inyong bakba nagdaig kanako, ang inyong kamot nagpalit og slot, pero ang inyong kasing-kasing halayo kanako, wa nay kapuslanan. So wa gito siya mopalit. Unsa man to siya? Nangilad. Nangilad ba? Nya mailad ang Ginoo, nga tanaw sa Ginoo ang kasing-kasing man og why change of heart kining inyong simba-simba dinhi para lang gyud mangayo kay birthday ron ako. Nya sige lang gyapong dumot sa imong silingan, wa lang gyapong kamutagad, daw lang gyapong kay kanang imong yuta, dili ni magsilbi oy. Bisan pagluhod pakagikas pultahan nga ri tuyok pakadiris altar ngadto nya igabot didto kusmod gyapon kay kagnaong sa imong bana or sa imong asawa kay galagot ka, di mo epekto. Way kapuslanan ang pagsimba. Mao na ang mopalit, siguro jud kong malangit. Pero siguro nga nipalit mo tungod sa inyong gugma sa simbahan. Ha? Dili pamuhunan, dili mo ingon, palit ko kay para mudaghan ni akong negosyo, mudaghan ni akong halin. Buangon ka. Ayaw na. Nagnegosyo na kahinoon. Sana ako sad pare magsige sa ko maligi akong slot para dako ning halin. Dili ang nasa kong kasing-kasing maligi akong slot para mopalit sila matukod ning kumbento kaayuhan ni dinhis parokya
ako lumalabay ra. Ako mga few years from now wa na ko dinhi. Ana, pero kanindot unta kung ang parokya dunay magamit para sa sunod nga mga kaparian nga moanhi dinhi ug katawhan magpadayon ang ilang paglambo. Di na maayo nga tumong. Maayo dili. Palit na mo. Muna ingos Kristo, ayaw tagui ang inyong kahayag. Kanang inyong kwarta, i-share na, ayaw tagui. Magunsa man og dako na ikag kwarta, pero kangit-ngit ang naa sa imong kinabuhi. Kay ang imong suga, ang imong maayo, wa nimo gipaambit. Tanawar ko ning suga, kana. Ang ilaan ng lana, dias ilawom. Dias ilawom. Ilang gi pakita. Kana to mga suga des babaw, ang ilaan ng power di makita to allowance kisami, pero ilang gipadanag tanawag mapundir na unsa may buhato na to. Ipasaka din ng Brad Titing ato electrician ba, ilisi na kay wa na magsiga mo na ingos Kristo. Kamo nga dili mo paambit sa inyong kahayag or sa inyong maayong buhat, bisan pa ang jutay nga inyong giisip nga inyo kuhaon pa. Kamong ni aron dinhi ni simba nya digyon mo palit og slat o kamong naminaw digyon mo palit og slat, hasta pa ang inyong kaugalingong gamay nga gitawag og kalipay kuhaon pa. Pero paghatag mo maayo sa uban sama ng pagpalit og slat dinhi simbahan, ang inyong gamay nga bahandi punan pa. Kay matod pas Ginoo, ang naay iya dugangan pa. Apan ang way iya bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya kuhaon pa. Tinuod gina. Tanawa ayaw ihatag ang imong pasaylo sa imong bana. Di ba bisag ikaw na lang usa, wa na diha imong bana, kusmod lang yapong kagnaon. Sakto? Parihara sa na ang bana, ayaw ihatag imong pasaylos imong asawa. Di ba bisan pag tuan na kagadugdog na kaglaing babae kay mag-enjoy ko no, kusmod lang yapon kagnaon. Nganuan, gikuha ang imong jutay unta na kalipay. Ako dinhi malipayon kaayo. Kay ang tanan nagisugo os Ginoo nako para sa parokya, ako gyung gituman kutob sa akong mahimo. Dili gyud ma-perfect pero kutob sa mahimo. Una malipayon kay ko kada adlaw. Kamo nalipay mo sa akong gibuhat dinhi. Wa pa mo makapuya. Way kapoy-kapoy oy, kaning magbuhat ag maayo, di kita kapuyon sama na magrosaryo diri kaadlawon. Mga tiwasono naman gina sila, pero sayuha mga bot, kusog ang rosaryo, nako kani panapos na gitingali ni, pero kuan man. Lagsik manong kayo na mga batanon kay dito na hurot na magkamatay hapit ang mga batanon, way rosaryo, may panini ang mga tiwasonon kay sa naong ra ba murag tiwasonon kay og sa edad, pero partig kahimsog og ka lagsik alayo ra kay tay. Kamo diyang mga digid mo rosaryo nya digid mo ari simbahan kay para mo alagad dali kay mo masakit, usahay god mag-jogging mo mukalit na mo kamatay sa unahan. Ayuban matugra patay na ikaugma, pero niya inoy mga angayan ng takayo, pero dugay nung kay Muhammad. Kay kisa may dili humnon, kisa may humnon na nas Ginoo nga siging daig sa Ginoo, sakripisyo pa kayo. Na malipayon kay na kay gipaambit ang maayo. So sugod karon padanaga atong padanagon ang atong kahayag, magbuhat gitag maayo bisan pa man kita masakitan, bisan pa man ang atong gibuhatan og maayo mubaos nato og dautan. Ayaw kahadlok ana, kaysa matagbuhat nato og maayo, magsigig-siga ang atong suga, magsigig lambo ang atong kalipay og kalinaw. Itudlo ni natos mga bata ay busig duaan ang cellphone kay para ra ginas niyong kaugalingon. I-off ang cellphone, panghugas mo dito, panglimpyo, tabang, ihatag ang inyong kusog para sa inyong ginikanan o sa inyong mga silingan.
haron mulambo inyong kinabuhi kay maglingkod na lang, musigi na lang imong cellphone, ang yawa mo inipatay sa mga maayo diha ninyo. Gitawag na siya self-centeredness, selfishness. Wa gyud malipayon sa mga selfish, self-centered people. Manindog na ta mga hayag na tao.